Hi mga langga! Welcome sa Kampayag mga langga! Tara! Chika ta! Hay mga langga! Ako di ay si Planesa. Karon atong pagahisgutan ang mga butang ug angay natong buhaton samtang kita single. Kini siya nga atong pagahisgutan base lang ni sa ako ang opinion o komento. Sugdan na nato mga langga. Una, dili ta magdali-dali ug sulod sa relasyon kay kasagaran mapakyas ta. Sama ra na sa atong pag-eskwela, di ba? Sa eskwelahan na jud tay teacher nung kalitlog og surprise quiz. Ug kaila man ta ana nga teacher nga naga-surprise quiz jud na siya, automatic na. Mag-study ta taga-gabi kay kaugma na anang maestra jud na sure jud na mag-quiz jud na. So sama ra na sa paghigugma kung dili ta kapangandam kay tungod sa tong pagdali-dali nga ay gwapo na siya. Ako ni sugtun dayon sayang basi maunahan ko sa lain. Kay tungod sa tong pagdali-dali nga wala to nakaila kung unsa ang ihang pagkatao, kung unsa siya mapakyas jud ta. Sagaran diha jud paingon ta sa ay nagmahay ko kay nagdali ko nga sugton siya. Ay nagmahay ko kay nakaila na ko siya. Usahay, diha manggod ta nagkamali, nagsugod sa atong kaugalingon. Kay tungod wala nato na ila-ila ang tao kung unsa jud ang ihang tuyo sa atoa. Mas maayo manggod nang padugayon nato ang process sa ilahang pagpangyab sa atoa aron makita nato sa ilaha kung tinud-anay ba ang ilahang ginapakita sa atoa o ang ilang gihatag nga atensyon sa atoa. Kay kasagaran ng mga lalaki karon maayo ra si kinaunhan. Pagkahuman ang tanan biyaan na pagya. Inana na mga langga. Ikaduha, ayaw pagdali ug sulod sa relasyon kay naibog lang ka sa imong amiga. Ang imong amiga na naay uyab, naibog ka kay naa siya kuyog. Saan man nato na atong kakuyog kung wala pag kaghigog ba, diba? No, dili ta magdali-dali kay kasagaran kay kung magdali ta ang ilahadi ay gibati sa atoa, dili di ay pareho sa atong gibati sa ilaha. Katulo, ayaw pagdali kay gimingaw ka sa feelings nga nahigugma ka. Pero feelings lang na. Kay kasagaran, ang feelings is mawala lang na. Gikilig ka, pero kaihion na di ka. Nagpaspas ang paltipit sa imong heart. Ikaw man, inom man nagkagkape atong buntaga. Wa kabalo, nagtuo na kagugma na to. Ikaw man dili di ay. So, dili ta magdali og sulod sa relasyon kay gimingaw lang ta sa feelings nga naapod tay mapost sa social media, sa Facebook nga matawag baby, nga love, langga. So, kung wala ka nahigugma, useless lang yapon, di ba? Ikaupat, ayaw isalig ang imuhang kalipay sa laing tao. Kasagaran manggud makaana ta sa mga previous na relasyon. Ay, siya akong kalipay. Nagmahay ko, nagipasakitan ako siya. Very wrong. Diha ra nimong ma-realize kung mawala na ang tao sa imuhang kinabuhi na ay dili man di ay siya ang akong kalipay. Sahay manggod kita gina-defend nato ang atong kaugalingon sa tao nga naghatag natong kalipay, pero ang tinuod na kalipay naguna mismo sa atong kaugalingon. Ayaw pagdali kung dili sure ang imong feelings sa iya. Unay ikalima. Usahay manggod
diha makaingon ta ay nahigugma ko niya kay tungod kilantaw nato kay guwapa siya, lami siya manamit, lamion siya, nahangol ka. Sa physical appearance, nakuha ka. Pero, sa kadugay, naibalaan mo ang ihang batasan. Siloso. So, napoy batasan naman yun tay bad side, na dili na to magustuhan, wala na to na dawat. Diha ta magkamali. Maunang dili yun ta magdali-dali ug dawat sa isa ka lalaki kung wala na to mahibalan kung unsa ang iyang batasan ug unsa siya. Karon, akong maingon, ang tinuod na kalipay nagsugod sa atong kaugalingon. Dili na to i-defend ang atong kalipay sa laing tao. Higugmaa o tarong ang imong kaugalingon. Kay at the end of the day, mawala man sa imuha ang tanan. Pero, magmalipayon gihapon ka. Kay ngano, anaa gihapon kay paghigugma sa imong kaugalingon. O, andamon nimo ang imong kaugalingon para sa sunod na relasyon. Makaingon ka, ay salamat ato nga breakup. Kaya ngano, daghan kag na-learn, daghan kag nakatunan ato nga breakup, ato nga kasakit. Sa sunod nga relasyon, mas na smarter ka nga ay dili na nako tubuhaton ito akong past na relasyon karon never nako. So you are so much stronger than before. Pray always sa Ginoo nga ihatag sa imuha ang tao nga para gid sa imuha. I-pray na siya tagagabi kay maabot kina siya in God's perfect time. Dili na to basihan sa kanunay ang pinitik sa atong lughan, pero dili di ay mao ang atong gipangayo sa Ginoo. I-enjoy ang atong kaugalingon, kauban ng atong mga amiga, ng atong mga pamilya. Kay usahay manggod tungod sa relasyon nga atong nasudlan, nakalimtan na nato ang magkibanding sa atong mga amiga o sa atong pamilya. Ug tungod sa nahitabo nga breakup, nakasakit, mas napaglig-on ang imuhang pagtuo sa Ginoo ug daghan kang na-discover na mga butang nga wala nimo nabuhat sa una nga aduna kapay kauban sa imong kinabuhi. Karon single ka, i-discover ang imuhang mga gusto sa kinabuhi, higugmaa ug tarong ang imong kaugalingon ug mas higugmaa pa. Kay mawala man ang tanan, aduna gihapon ang imuhang kaugalingon magpabilin para sa imuha ug ang Ginoo. So, karon mga nangga, unta hinaot pa sa akong mga naistorya nga gamayng istorya lang unta na po mo masabtan kasi lang po sa ako ang mga experience sa kinabuhi. Mga nangga, wish you all the best. So, bahalag single ta, dili lang buslot ang atong bulsa. So, ita bahalag single ta. Pagmalipayon gihapon ta, kauban ang atong pamilya, ug dili malingot sa pag-apo. Please click like, share, and subscribe down below. Bye-bye!